Ay, lami ang kape. Uy, nabog na ning panahon ron. Asam doon sa idokman. Patimplan, tato na akong kape. Dok! Dok, idok! Timplay ra ba kong kape? Oh! Sunod! Ay, namatay na araman dahil ka dihang buhanga ka. Say ka, isugo, tingin kape. Uy! Ikaw din na pa? Pitong kamay gusto ko mga taekwondo. Masukol na dahil ka. Agi pa! Agi! Masukol na dahil ka gamahan, ha? Isa pa ba? Saan mo kinanglan pa? Kuan ba, bugnaw kayong panahon, timplay ko kape dito. Ay sos! Kape raman di ay. Store mo pa niya ako ang training dire. Ay, mo pagulbol pa, John! Pa! Wala may kapig kalamay dire. Pa! Wala may kapig kalamay dire. Ay, wala dahil kape? Wala gani. Ay, batong kita ka dito sulod, nato'y kwarta. Aw! Kani ba pa? Pa! Kani o? Oh, mau na, tanawa ko pilay sulod. Oh! Be? Sa maning baga ni? Sa piso raman ni pa! Agoy, nga piso na lang man na. Piso ra gani. Namuri ka taway ka, nagtuloy ka pusong bato. Pagilom ba, pagilom. Pagilom ba, kaya madunggan ta sa akong silingan. Pagkapahuwa pa na yung kamot pa oy. Kumahal ng tulos. Paghilom, dok, kay madunggan ta. Darling, ang saman to akong nadunggan nga nalimang tulos. Ay, wala ma. Sugo ko ni Papa. Patimplag kape niya. Kulay kape dito kalamay. Ay, wala lab. Ako rin nang gisugo imong anak patimplag kape. Ay, abi na ko lab. Mauto akong nadunggan ganiha. Ay, sige lab. Kay majuti na ko sa pusong bato. Bato na ko. Nawa, dok. Kapit nung tamaboking sa imong mama. Aw, wala to pa. Nya, kay... Masama nang isugo niyo pang kape o kalamay. Wala man. 1 hour later. Pagkalingan dyan, bay? Ano sa baba, bay? Gahilab man akong tiyan. Apa ya, bida? Yang usap, puta nga. Sweet puka sa kuha, uy. Ah, nagkadungan raman ta kay gahilab man pud mong tiyan. Iba itong tao, ganun na ba'y tao? Ayo, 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 Meanwhile, ayo, magayo ng kape. Ay, tao. Ay, tao. Bay, bay. Namoy kape. Oh. Ay, dong, wala man dire si Idok Dong. Asa day, Col? Dok, dok! Pangita ka sa imong amigo, dok! Dok, Idok! Ay mo amigo, dok! Dok, dok! Oh, unsa na po na? Ay, naraman dahil ka diyan, ay! Oh, unsa na po na? Storbuwa po nimo pa oy. Nay, nangita ni mo! Kisa man na, kisa man na. Ay, bay. Narang kami hangi, bay ba? Ay, tudlo ang karate. Dili, bay ba? Hay, blada po nung bay, eh. Hoy, hoy, hoy! Bisita na ha! Taro nga na! Ay, dili day karate bay. Ug mao na, unsa diyan na? Ah, kape? Ay bay, nina yara bay kinadungan na siyang papa. Pa. Mangay ko na sila kape pa. Matay, Idok! Kape na pod! Wa man ganitay kape-kape, ane! Ah, dito na silingan pa pa ngayon, ah! Ayaw ka bala ka bay. Mga bitaw ta bay. Ah, ali mo. Napitaw pa. Ay sabay kay magta sa kong tindahan kay mapalit og kape. meanwhile, Matay dugaya ni Moy. Ganyan, may gapaabot. Mahilab ang tiyan. Ay, buwan tanagan. Tanda. a few moments later.